Saan ni Urasa o? Nalimot nga na gibilin din ang asawa. Bantay lagi ka na ko ron sa imong rason. Alas 9 na gani imidya di pa kam abot. Ako ginigubot ron. Abot ang kabat. Labang gabi. Ang gabi sa bahay sa gabi eh. Anong karon raman ka? Di makanikan. Ito po ka, boss. Party si boss. Di ba nanangit mo kung magtarong? Sino nang idugtarong? Sana. Nintando ko. Kanina, anak ko niyo nga. Lab, party ron si boss. Basig madugay ko. Nanangit mo magtarong, anak ka, okay. Okay? Unya, kakita ka sa reaction unsa kong naong? Kung saan mo nanangay? Anak ka, okay. Yan ako okay. Pero buot pasabot na ng okay. Nga dili ko okay. Okay gani, anak ka. Gatupog ka nga ko pag okay nga nitando ko. Ha? Oh, mama na mo. Gani, okay gani. Dili ka ni okay gani. Dili ka okay. Pero dito si Katsapot. Okay, dito si boss. Ano man si boss ka ng birthday party man. Anong kuan, kanang gitagaan ko niya bonus. Bonus sa kuan ba sa... Oh, naara oh. Okay mo good, okay mo kaayo. Oh, unya, kanusta naman ko party si boss? Ano apre man na imong sakang? Dili makagikan di ay. Birthday party ni boss. Salamat kay nihatag inana gani si boss gani. Sige, ingnan si boss di mo ha. Basta mag-party-party na pumaugma. Ay, okay tani mo gay. Oh, okay na ko basta magdalan ka kwarta. Sa kwarta gani, okay kaya mo naon. Sunod ka manangin kung pag-asa ko mulakaw. Ay, kiski ba isa sud andra. Yan igutom mo ko sad kakong birthday party eh. Di ka kag-party, gigotom ka na unsa. Kabalo pa sa tiyan, wala galingan na nga bitok tani. Sunod, tayo na nag-usba ha.